Ala, sige mo. Bagta pre, kay imulok ko kay mulik ko pre. Magano? Ada ba kuha? Lami aso wasay mga gaon. Ay sili oh. Lami mga gaon. Ada magaon. Lami ah. Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, kay doon mo sa katungdan, matik ang sudan. Mga gaon, nakasaway di ba mukhaon nagwasay-wasay sa tabang? Ala! Unya perteng daghanag sili. Tele na po! Uwa mo kasaway, panuway mo! Wow. Wow! Usa pa mo diyan, nagsige mo garay-garay. Ano na ngayon mo kayo mo? Ito ba utro po ka lang ayan. Utro po ka laway. Oh mga gaon, di ata mo kaya ato na may goodbye tomorrow morning. Mga gaon, natatato spot. Manguha na tao ka ng lapa-lapa na murag talaba. Mga gaon, kita na mo kung goy dry. Woo! Ay malala, ako na nakuha dito sa katao. Kuha ka muna na boss. Gusto kaya nga na nino? Murag lapa-lapa siguro. Magano sa nga na ni sinyo ha. Kundi panyapak. Di po ni siya talaba. Ara! Kanay niya yung Kani mga gaon, di po ni sisi, di po ni talaba. O sa kanino? Comment yun po sa nga na ni mga gaon. comment mo sa comment section. Comment mo sa message. Comment na mo sa comment section. Narinig siya sa mga kuan mga gaon, mga gamot-gamot dire. Na, mga gamot-gamot gagmay lang na siya mabaw. Na gamot-gamot na dagko ni sila na pagkot rami. Lubos na ade bas. Naoy, nalubog. Ay, sabi mo kayo. Sabi lang para. Sabi mo rin. Ay, punay wara-wara po. Wala mga panyapak ko. Ayaw wara-wara. Mag-asa. Sorry, sana. Masa ka nang ginasa? Mga gaon mo na siya may pinakalamin na kinaton. Magpungpong na rin siya sa sapa. Kung puragan na. Saan mo na paypay mo na? Naya mo diya ka? Naya mo? Hey! Laray! Alam mo ba? Puro sumapro. Grabe, mga gaon. Grabe, bro sa nila. Maluto ta para bigyan mo. Hey, video ka natin. La, lagi na ganito. Ano? Inani ni mga gaon no, inani na ni sa forma o. Kung gagmay. Tawa ako kung gagmay. Ano lagi no? Tara, pagkadag ko mga gaon ay. Murang mga panyapak. Hala, grabe pati. Grabe, nagawas mga ni ako no, kaman. Muna ang unod ay gawas anin, ha? Muna resulta. Pahit ba? Grabe. Bisa kong dahil kasi naluto, di ba gaon? Ang takta namin yung makitan. Muay pahit, maluto. Bata. Hala, di apa. Pilti na kuha. Kuyawan ako pagtunga, oy. Kuyawan ko, oy. Api ko taki hardo. Drama gaw, sabi mo sartin, oy. Sala kalapad, kanes. Grabe mga gaon, auto sa umal mga gaon, punti lang umay. Ayaw sawa. Makuha mo sa. Dah, dugayan niyo itong mga lumos taron. Kumamulungan. Lah, tara. Hay ba? Lah. Grabe akong tunga mga gaon, usa ka sako. Grabe mga kaon, nagkuwag-kuwa ako. Murag pala sa barko. Lah, mamang pala sa barko. Gagmay bitaw. Grabe, oy. Hinay ra raw ka. Grabe mga naw nga mga kaon. Oh, grabe oh. Kita mo pala sa barko, na dire. Grabe mo ra. Balik ka ba? Balik ka ba? Ano, ato ka bito, padagan mo rin. La. Wab! Ay. Mga gaon na lang mo kuha! Ala! Mga panyapakan. Mga gaon na lang ito putahin! Og dara atong pinakalamihan na vitamins. Yeah! Ngilngi kay na atong vitamins mga gaon kay puro kulikot og demonyo. Unsay pangalan sa inyo ni mga gaon sa buhaw? Wasay-wasay ni sabang! Yes! Kalak!
sa magtabang. Nice cake sa parat. Sige mga gaon, di asa mo kay magmaniw na may goodbye tomorrow morning. Ato na yung pakuratan mga gaon, kaya ato niligoon sa sili. Wow! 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 Sirami ba dapat pakuratan? Wow! Sili, pakurat dili ka na, di ba mo nga? Dugay mo Sabi din bukas! ni Selvin ay, itakaw na nila ito. Balikod! Oh mga gaon, ibuka na mga gaon, tanawa! O tanawa, o di resulta sa naong pagbuka! Unod, pre. Mana unod? Masin. Wa, siguro pre! Cara unod do. Di pa, di makaon mo ni uno doy! Bon. Mo ni mga gaon! Ipag-ukap na mga gaon! Diraw, mo ni ang mong finished product! Mga gaon, magluto na sa itong toppings, bake, wasay-wasay! Tara, James Red, ang butter and load! Tiara, ang butterfly! Ato ay mikos-mikos para malanay! Ganaw na lagi nga pre. Sunod James Red, ang ahos, ilunod! Tiara, ang bawang! Ba! Kaya pre. Ato ay tornado mga gaon! Dili na. Sunod James Red, ang vitamins, ilunod! Tiara vitamin sa mga gwapo. Ah! Sili-sili na po! Ato ay tornado mga gaon! Sunod James Red, ang sis, ilunod! Tiara, ang dish! Ato ay tornado mga gaon! Sunod James Red, ang first milk, ilunod! Tiara ang plastic bata may laban. Ato ay tornado mga gaon! Mga gaon, murag okay na niya! Ato na yung patinawin ka James Red! James Red, patok, 24 oras, walang kiling-kilingan, pambata lamang! Tagay! Sige ako tinawi. Ikaw may batig na Mga murag okay na tampera! Wow! Hanga naman. Lamay garo, di hangoy! Daratong pagong binuhat na bisayang ubin mga gaon! Kaya nga ubi na. Itakaw na ito takoy! Yes papa. Ito yung sugar no mama. Magtapping na mga gaon! Ika. Dara! Alang, grabe ka! Kanais na magpurma! Mga gaon, natunipas lang sa itong bisayang ubin! Grabe, kanais na magpurma! Nice! Yatis na. After the spell ka to ato ning haunaw! 2,000 years later. Mga gaon, nilabay na ng spell ka to ato ning haunaw! Yes. Ala, tulog! Basta pre, mulik ko pre! Painita pre! Yes. Tara. Buta ka. Ang dagat pre. Grabe, sili-sili naman! Mga gaon, plaster na! Iti pa gani. Turong, pwede? Papagailing eh. Mga gaon, iti nga. Mga gaon. Ah. Ada ba kuha? Ano? Asa wasay-wasay. Lamia wasay-wasay mga gaon. May sili oh. Lamia mga gaon. Ada mga gaon! Lamia. Ni oi. Ini man. Jadi kasi. Ito yung mga wow, pero yan eh. Ako nagagastos na. Matinggan na yung mga gamit, pertilamia. Ay, dahil kulikot din yung lamig. Mas kulikot eh. Ang gudo yung si Bibi, kaya nagnaong eh. Sa bako. Ang bako na. Ang bako na. Papas ay, kuha nga. Inilok eh. Wa nalindig mga gaon kay kuwangan!
Shoutout! Shoutout kong Roger Kulita, John Paul, og De La Peña, John Roel. Shoutout niyo mga gaon. Og shoutout lang ko ni Colin Zamora and Omar Mantawel from Davao City. Elisis Legaspi Tabahunda, Benji Balbido Dakop. Shoutout! Og shoutout kang Sabria Sasil from Banawa, Cebu City, og kang Gigi, og kang Dave Mayola Manggubat from Lahog, Cebu City, og kang Aldrin Sumalinog. Shoutout. Shoutout ni Chito Bear, og shoutout ni Juan Latira Abada, og shoutout ni Aiki og Ponsica Family from Talisay City, og shoutout ni Dodong Sagtik from Astoria, Cebu. Shoutout. Shoutout kang Idel Vlog og ni Bro Tampos. Og shoutout ni Ervin Alboro og ni Dave Alboro Pilayo. Shoutout. Shoutout Lior Rasonado Langbed, Robert Lanugan, Titchin Mendoza Lauron, taga Bukid Quijada, Jan Aidan Cosmo, Eduardo Arellano Jr., Bikiking Kingloy Duiniloy, Sandoy Baron, Jos Andre, Eloy, Dodo, Sting Cobra, Angel Mayer, Giselle Lawas Cabando, o kang Arnel Jopia from Sandayong Sword, Danau City. Shoutout! Sa wapa man sa tao da, comment lang mo gotlo. Wow!